Gadi. Asa na? At ako may dyan sa... Mother! Nako'y problem na sa lipo. Hindi na dito pras para dito ito. Pinagdihan ako nila kasi. Kaya pa Joy, ginamos. Pero ako ko na ibalik ang sundanan kaya bawa na nila. Ginamos. Yan ka na eh. Pinagdihan ako nila mo. Ito ko ilaing kuan man. Kanina yung maraming salamat. Why sa kaya? Hindi natin lang. So guys, still see you guys. Ano ka dyan? Gaya. Giaway natin next. Bod si atin next lang. Bawal ko na malsa. Pwede ba punggan ang sa gamot mo punggan pitas? Hindi ko maana ko gamot. Ato daw. Dre. Dili. Kana. Okay, 1, 2, 3, go. Mana? Happy birthday! How old? Sa Lord, kanimo lamang ang tanang pasidungog mga pagpasalamat nining mao nga selebrasyon o Dios. Sa kiningta na namong giampong ipasalamatan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa feeling. Si Tita happy or happy ba mo na happy or sad? Nakaw, gaya. Look, very good. Mana? Oh, dali ako man. Mana? Oh.